Hello everyone! Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasa naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw ug makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Lisa, unsa ni gibati nimo? Dali. Manood ta sa kwarto ni Rainer Santan. May nakakita nato. Katog! Magamit ko gihapon nimo ang imong gahom ni kay. Tago si Luis Cortina. Nisa, ibutang mo na di ka, inday. Pagdali no ibo. Oh, na. Kugak! Kugak! Walay tubig ini dapita na! Kinibahin na sa lungag! Ah, mura man may gagmay! Mura man di gagmay sa harian sa ilawom sa dagat! Kugak! Wag ako masahag ini! Ah! Ang goldfish! Managdaan ako dini! Doon na! Misugto na ulang oy! Oy, kugak! Ay, uy, kugak ano? Uy, goldfish! Asa ka oy? Asa ka ba yung isda? Kunin mo lang kong ibutang sa kadao to! Tago! Tago lang ang maayo bisan asa! Kay pangitaon ta ka! Ug imo ta kang inununan! Huwag! Ah! Hala! Palasyo nga gamay! Kuka! Kuka! Ah! Uy! Unsa man na nang gawas? Mga gagmay pa kay! Parehas ako! Mo nga gidago ni Goldfish diri! Kay palasyo dinis mga baki! Ah! Uy! Na itong nga baki nga! Nagkaangkaang! Ah, kani, kuwang-kuwang na kaya nagkaangkaang naman! Kukak! Siya ang hari kay doon naman siya corona! Ah, mayong buntag! Udto! Hapon o gabi, sir! Mayong pagyabot, kukak! Ah, kukak! La, makasulti si Reka! Kukak! Mayo kay, may kasulti na gyud ko dinhi sa sud! Pero, ha, mabuhi di ang mga baki dinhi sa ilawom sa dagat! Mayong pagyabot diri sa among giharian. Estranyo, kukak! Kukak! Ah, ha? As, salamat na di mo mga daot ang mga baki! Di mo makahilo! Kukak! Nganong nahiabot man ka dinhi sa among giharian? Kukak! Ah. Kukak! Ha? Kukak! Uy, hala no. Akong pagkabaki di ang nagkaingon nganong niya ko dinhi karon. Nganong dili ka makatubag? Kukak! Kukak! May gipangita ko! Kukak! Unsay imong gipangita? Ang gamahan ng perla sa lampirong! Nganong nangita ka sa perla sa lampirong? Ako! Kukuan! Kuan! Kuan! Leading one gud ko! Ug doon ako'y pinangga nga leading-leading nga sakit! Ug mamatay siya kung di na ko makuha ang perla sa lampirong! Kukak! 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 Dili mo makuha ang perla sa lampirong. Kukak! Kukak! Unsa? Ngano man? Balik na lang ko di kagikan. Kay dili mo makuha ang perla sa lampirong. Kukak! Kukak! Ayaw ko bugawa, mahal nga hari! Kukak! Kukak! Kilala makuha na ko ang gahom nga perlas! Kay mamatay ang pinangga kong nikay! Kukak! Kung di na ko makuha! Kukak! Unsay nahitabo niya ng nikay? Kukak! Kukak! Gihimo siya tiguang sa itong nga diwata sa patay yuta! Kukak! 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 Naibaw mo kung unsa nang itong nga diwata? Unsay buhaton nimo kung makuha mo ang perla sa lampirong? Kukak! Kukak! Akong dadon og ihatag kang nikay, kukak! Siya lang ang may gahom! Ang gamay perla sa pagpanambal og panagna og panalipod. Kukak! Kukak! Naanani ni Kay ang anak sa perlas nga puti. Kukak! Ah, ha? Uy, unsa ka na pagkasulti ha? Dunay anak ang perlas nga puti. Oh, dunay anak ang perlas sa lapirong. Ug mao ka ang iyang gatagan og bisyon aron nangita sa nahanaw nga manluluwas dining planetang Lapirong. Kukak! Kukak! Hala, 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 hala. Kukak! Mudi nga! Nga sinikay lang ang tuan sa perlas nga puti. Pero, di makatambal kang nikay. Tungod kay nagkinahanglan ang anak sa iyang inahan aron makumpleto ang gahom nga moduma sa tibuok Lampirong. Kukak! Kukak! Lam sa to pagkasultiya da. Kukak! Dad-a siya sa ilahang Lampirong. Ah! Ha? Lihok na kamo. Kukak! Kukak! Asa mo ko niya dadon? Sa ilahang Lampirong. Ah! Usa! Nabaw ka kung asa na karon ang inang lampirong? Naibaw, kami ang iyang gagmayng magbalantay. Kukak! Kukak! Usa! Uy! Dili day mga sundawong manggugubat ang magbantay sa perlas sa lampirong. Kamhalan siya. Wa siya magkinahanglan sa mga sundalo aron mubantay niya. Kukak! Kukak! Kini kay nakaduol ka nining dapita. Iya kining kagustuhan. Mao gihimo ka niyang baki. Kukak! Kukak! Ah, ha? Kukak! Ang gamanang lampirong ding naghimo na kong baki. Kukak! O kana. Mao ka nakaabot ka dinhi. Og makaabot ka sa iyang nahimutangan. Kukak! Kukak! Sunod ka nako. Kukak! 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 Di anitas di kwarto. Naa na si Reyna Santan. Nakalingkod na siya. Aga ka ko paingon sinimutangan o ibo. Di siya. Bawal lang ko na di ha. Ayaw na lang kitingog di lang ka ha. Luya kay mong kaluha ni kay. Makapaabot pa mis pagbalik ni Toto. Mubalik ka siya kung makuha niya ang gamhanang perlas nga labirong. O balik siya. Iya akong balikan. Mahal nga, Reyna. Kumusta nang imong pamati? Salamat ka nakalingkod ka na. May gusto kang isulti. Reyna Santan. Ikaw ba ang among inahan ni Nisa? Ayaw pong sa kunod sa mga nagusto ni mong isulti. Makapaapot ko. Mama? Ikaw kitang tinuod na ko ina. Ako nakibati karon. Ikaw makatubag sa tanan ko pangutana. Baway lang ko na, Mama. Kana, muhigda ka una. Ayaw na palabis pag una-una. Itugyan na lang. Itugyan na lang na ko ang tanan. Mahal nga rin na santan. Nahinomdom ka ba kanako mahal? Ang anak sa imong sinaligan. Ako si Ibo. Nahimo ko nimo sulugoon sa wa pa ka mahikatug. Paway lang una, ma. Makalingkaw sa kita ni inig dapita. Ako, Kisa ati mo. Maluwas na kitang tanan gikan sa kabang isi mong igsuon si Rosa. Mahal nga, Reyna Rosa, ngano na nagpa ka? Gusto kong magkakita sa lalaking si Toto nga mugawas na diha sa dagat nga magdaan na sa pila sa lampirong. Unya, ako na imong sagpaon, mahal nga Reyna. Ha? Kinahanglan. Okay. Mailog tagikan ni atong Toto ang perlas nga puti. Eh, Ay, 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 ngano gila? Asa ba ta, oy? Sa dagat! Ha? Oh, unsa man ni? Itong nga perlas! Imo ang pawikan ni si Elmo! Ah, unsa? Naa na. Nahimo na siyang pawikan sama sa pawikan nga gisakyan ni Toto. Lakaw na, Elmo. Sauma ang dagat o pagitaa si Toto. Lakaw na! Lakaw na! Elmo, pawikan! Lakaw sa dagat o pagitaa si Toto! Uy! Unsa man ni dapita? Nga naganaman na magkadagan ang tanom. Dagko mga tanom sa ilawom sa dagat. Kukak, kukak. Anhin lang kami kutob. Di na kamo mahimong mosuot yan ang dakong ganghaan nga nimutangan sa puting lampirong. Kukak, kukak. Unsa? Pero Kukak, kukak. Miabli na ang ganghaan. Soda og atumaga ang imong kapalaran. Ah, ha? Ah, ah, And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!